Okay. Bueno, ang suwatan po ko rin tungatagan o pagtagan no, pinadakin is usak ka babay nga mapatawag lang sa ngan nga Marcia. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan na nga itong sender si Marcia. Kini akong problema bahin ni sa kong kumpare nga naibog kay nako ug di pa siya nakapagawa sa iyang gibati sa dihang nabiyuda nako. Pero aron inyo kyung masabtan ang akong sigilanon, sugdon ko sa buhi pang akong bana. Ingon ini ang mga paghitabo. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Uy, Usan pa ka diyo. Marcia, uy. oh, Sumot na, hubak ta ni ma. ay naunsa baya ka Jigo. Exercise mo niya akong gihimugod. Nag-exercise ko sa akong vocal cord. Say, si mo mata. Ang sabar-sabak pala ka diha. Listen ay mong kanta, eh. Sige. Pahulay nga dayo ni hatag ni Hello, Marcia. mo Hello. kaniya. Hello. Oh, sama day. Imo na kong papahawayon. Inisan man ni mo akong kanta. Wa mo ko ilaila ka mo ang kanta kana raman. Giak, makaka... Tubig, tubig. Kuhay kong tubig. Mao na diha. Pahuway dito aron maayo ka. Ngita jud kag ma-expire kag dali. Kuhay kong tubig dito. Pagdali. Na. Tungod sa among kalisod o sa kagahig o sa kumbana nga bisan og gihubak na muinom og manigarilyo lang gihapon, resulta naghigda na lang gyud noos banig. Pasya. Pasya. Buhi pa ka diha. Sabang ka. Imo man tang patsyon dayon. Ay daay mo ram sa ding gusto ba? Gahi ka man kaayog o. Kanang imong gipalit og sigarilyo, imo pa nagitigom? Ay ako bitong gitigom. Onya, asa naman imong tinigom? Ako na balitog sa karim. Bungot ito'y ginimidyo ko. Wa na lang unta to nimo gipalit og usa ka rem nga sigarilyo. May paggipalit na lang to nimo og tabla. Saan man yung tabla? Para ipahimo nimong daaglungon. Lansang na lang kuwag untay problema ato. Pagkaki, Edward. Lo, sige, fight baga. Abusadong amo, gahig o. Sige, fight. Noon sa si Pari Jigo, Mari? Ay, ako laging bana, uy. Unsaon, di man maminaw og tambagan. Palabihon man hinuon ng inom og sigarilyo kaysa among kaon. Bisag nagkalisod na mi, sige laming kapas mo, mapaltahan among kaon. Nung kang iyang inom og sigarilyo. Hay, paita, malipay day ka anak, Mari. Wala ka lo isa taong Pari Jigo, no? Ay, naugtas na kog may anang tawhana, Mari, uy. Ug di palagi bana ay hagbay ko ra ng gibiyaan. Pero unsaon nga bana lagi ang masag akong pasagdan. Giatiman magkana ni mo, Mari. Nagiatiman man. Pero unsaon, gahit magukay ugod. Da, ako na lang siyang gipasagdan, uy. Kaluoy taon, oy. Pila na lang kawati ang wa pa magkapirma anak niya, Mari. Usa na lang, Mari, kay ni absent man. Nito nga pa to, ay wa na, oy. Kompleto ng deed of sale anang tawhana. Ug lain pa ko, sos, gibiyaan na ng tawhana, oy. Grabe ka iyang gibuhat na musuna. Sugot lagot taon ng mga pasmo. Basta siya na ang iyang inom ug para sigarilyo. Mao nga tan-awa, naapil na siya sa linyas death row. Mari, Ay, di na gyud na siya kamahay nako, Mari. Kasi katong himsog pa na siya, grabe kina kasalbahis. Way asawang mulungtad og dugay anak niya, oy. Ako ra. Mong pasalamat siyang giunungan pa nako siya. Lain pa, ay gipasagdan na oy, kay sobra kay naka dagmalan ng tawhana. Karon lang na ni kalmak-almag panagmal nako kay nasakit naman. Mao na gaba ng iya. Mari.
Nara ko. Ang Marcia. Nara ko. Asa ka. Asa ka. Di ara ko, uy. Naras imong may tiilan. Unsa ba ka diha? Magrosaryo. Ilahak. Buhi pa gani ko. Imo na kong ipangadyian. Unsa di gusto nimo? Kanang patay na kang pangajian? Hal-hal mo lang ka, Jigo, eh. Mas may nang pangajian kadaan samtang buhi pa ka para makaabot ka sa langit. Makasabat sad ka. Saan? Sabat niya amin. Ginoo dawata yung taon ang kalag, unya ni Diego, nga bisan sa iyang katampalasan o kabisyoso. Dawata yung taon ang kalag ni Diego. Tubag, Diego. Amen. Ito ni tubag, sakit siya. Sakit eh. Daghan nag-inom. Maayo mag-beer ni. Tubig mo ni. Ay gusto ka man kang mamaayo imnana. Akayo din yung tubig mo ni. Beer pa ni. Bisag ursa pa ni kapitsil. Sige, pangandoy dagbir, bahala ka da eh. May ako matutyo. Akayo din ni nako tubig. Ihasa gini mo eh. Wa ka may baw nga kining tubig makaayo ni slawa sa tao. Water is life. Muna gihatag sa Ginoo nato. Kay ugwa pa ning tubig na nga matay na tang tanan. Ay, tumag ka. Da, bahala ka uro, ikakapoy nimo. Ginoo daw ata intaw ang kalag ni Diego. Ilong naman sa akin. Oh, gahi ba tayo kag oh? May na, mga G ko daan. Ayaw na lang kong pangadyi. Ginawat na din ako. Kahapit ako ma-expire. Ako lang hangyo ni mo. Saman, sa may hangyo. Ako mawa na gani ko. Kung matutyo na gyud gani ko. Nahibaw ko magminyo kag-usap. Huwag mong minyo mong gani ka. Si pare kanot mo ay minyo Paano si pare kanot man? para makabawas ko. Ay, naglagot ko ng dawana. Huwag mong minyo na mo. Pangadi po daan, ha? Naunsa ka naman in taon. May magparehas na ni mo daghan kay bisyo ng tawhana. Hingulat ta pagid kay ka. Ako pa nimo magampo ka diha nga kung matutyo ka malangit ng imong kalag. Kay duda gid ko, hastang Ginoo magduha-duhag dawat nimo. Ano man? Manghagis pa lang ka dito sa langit. Lumot ito. Kopi. Paghuwat diha kay magtawag tag bumbero. Pagkakito. May adlaw ni mo diha, Mare. Oy, pare kanot, ikaw mo gudi ay na. Musta sa Perdigo? Nagpahayahay sa banig. Buhi pa? Nga naman ko nagtukang patay na. Di, itong mga silingan, Mare, yung lisod sa Perdigo taon. Musta mo lagi taon, unta ko diha? Mangumusta kag buhi pa ba, pre? Buhi pa taon, pre, oy. Buhi, Pre! Ano di ay pre, ka? Ilang kagul, Mare, kumawa na sa Perdigo. Na ako, kinahanglan ka na ako sa kuntabang. Naadayon ko. Nga naman, pre, ikay musab? Usa, Mare. Musubstitute ba? Ano ba? Pero ingnon ta ka nga wa ko magkinahanglan og substitution, pre. Proxy hinoon pwede. Unya pila may sugilanon tungod sa kalisod ug kagahig-o sa kumbana natutyo ra gid taon. Kay may grabe naman ang iyang sakit. Ni complicate naman. Unya. Pre, kanot. It's your turn na, pre. Wa na si Parjigo. Na yung tingog, bibidyo mo, uwang dunggang to. Bawa kong dugay na kaya kanaibo ng mari, pre. Marimal siya, pero dili ka kaliskarte kay puhi pa man yung bana. Ya karon, tutyo naman, be. Oo nga, imo na ning panahon, pre. Bitaw, Pre. Kuwan.
akong buhaton na tanan pre nga mabalhin na rin ako ang pagmahal ni Marimarcia ngadto pa rin Chico mabalhin rin ako ibog kay ko tao ng Marimarcia tao na eh. Nya, saan may paabot hapit? Diskarte na yun, unsa na siya, may kay siya nang usa sa may haya ni Prejigo. Uda. Daulo ng kaos Marimarcia pre. Da. Unsa naman, Chico? Gahit ka mangod kay oo. Tanawa. Naunsa naman ka diha? Gisod na ka diyang kahon. Mari, condolence Mari. Uy, pare kanot ikaw di ay. Mari, kuan kining kuan ba Mari ba kining Unsa man? kining Nakaisulti? nahinumdum ka pa atong kung isulti ni mo Mari. Katubang buhi pa taon sa Chico ba? Katubang naglisod na pa siya ba? Ang hain ba adto pre ba? Katumingan ko nimo ako may tuyo ka. Matutyo na sa Jigo niya may tuyo ka na ako. Ako lang proxilya. Ha? Musabot na tingalin sa Jigo Mari. Kay wa na siya. Ako lang pulis yung dapit. Ako yung proxy niya. Saman. Mao ba? Gusto di kang ikay mo puli niya? Ako ka na ako nimo kung tugutan Mari. Nga ako yung proxy niya. O sige, proksihi siya. Ako suot ka Mari. Nga kung dili. Nya, masukod ka ng lunguna nga dako ra ba kay kagtiyan? Siya masud, ha? Masud ba ka ng lungon nga dako ra ba kagtiyan? Basig muhuot ka diha. Bida siya ni noon. Di ko masud. Dias lungon Mari. Oy. Mao ba? Di ko Uproxy! masud. Uproxy magakanjigo. Sige, pulihi siya. Ay, Ikay puli niya des lungon. Hindi na maumay. Lain na proxy ako bang giingunin mong buti pasabot. Aw, mao ba unsa di ay? Ang buto yung pasabot nga proxy. Nga ako'y mupuli bas iyang dapit. Diha niyo mo isip imong bana. Aw, klaro ha, uy. Ingon magug ka ikay mo proxy niya. Abi na kog ikay mo puli niya des lungon. Aw, ay sa kog sa muka bahin anak pre ha kay wa pa yung taon malubong ni akong bana uy. Wa pa na sa kong huna-huna. Unya nagmalubong si Diego ha. Unya milabay ang pila ka adlaw ug buwan naka-move on ako sa paggawa ni Diego. Bisan og salbahis to pero mahal maghihapon ako siya. Gahit lang jud kay oo. Unya. Uy. Kinsa may nag-ayo ani mo hagdanan nga naguba man ni paglakaw nako. Karon maayo naman lagi. Kinsa gyud eh Mare! si pare kanot nagdaha siya gabas og martilyo. Unsa may puti pa sapot ani? Ay, Mare! Siya mo ay May kay nauli na kada. Okay na hagdanan. Ako nang giayo. ha? Uy, nganong Ay, okay na Mare. Wala na problema. Kita mo na ako nga gumpa ninyong hagdan. Mo to nagkuha kong kahoy. Tapos ba, yung mga gamit po tao na akong giayo. Kay liso ba, kay ingnon na madisgrasya pinuon. Kasi bako lang tao. hala pre, uy kaikog ko ba yung taon nimo uy? Ikog bang taon ka? O may laing makaayo, ani? Kay wa na mas Jigo. Mau ako lang may ayo aning hagdan ni mo. Saba ka diha pre, uy maikog kay ta na imong kalaki diha. Ayaw kog ingna nga hastang among lababo nga guba ug atop nga guba imo sang ayuhon. Ayoko ko na, Mare. Basta ikaw, ay blima. Ayoko na ako, Mare. Ha? Kini, sugto na ko, ani. Um, Siya, ro, di pa siya kasabutan, ni. Wa ko magdahom nga tinud-on ba di ay ni pari kanot ang pag-ayos among atop ug sa among lababo? Unya gawas sa pag-ayos sa lababo ug sa among atop, napagod siya gibuhat nga nakapaikog na kog maayo? Uy, kalimpyo gud. Kisa nang limpyo din istugaran namo? Hala kanindot kalimpyo, uy. Oh, uy, si pari kanot. Siya man na nagbitbit og siligtukok ug dustpan. Pre, ikay nang limpyo din sa among tugaran, pre. Ay, oo, Mare. Ay, 40 taon na ganang sagbo taon. Ulagi, uy. Wa pa jud ko kapang limpyo kay busy pagid kaayo ko, uy. Uy, blima. Nanaamang ko. Kay, buhi pa to sa project ko. Siguro kung limpyo to siya din, eh. Pero wa naman, mga ako lang limpyo din, eh. Kaiko ko ba yan ni mo, Ay, pre, kaiko uy. lagi na ako, Mare. Unsaon nga.
ikaw mo kung sa taon, ano mas marijigo mo, gi tabangan ta lang sa kataon din sa inyo. Salamat kay pre ha. Kay imong gilimpyuhan ning among tugkaran. Plano man sa gid nako nga magtanom ko din hi kalabo gud. Ah, kalabo? Pagkahibaw ni Kanot nga magtanom kog mga kalabo, naunsa ba nga siya may nananom og mga kalabo sa among tugkaran? Nahibong kay ko. Unya, hala, kadaghan akong mga tanom ani. Pulos man ni mga kalabo. Kinsa may Mare! Uy, hala, si pare Kanot, nagbitbit og guna. Siya nagtanom ani? Ah, Mare, ako rin kitang nagkalaboy mo ang tugkaran. Tanawa, daghang kalabo sa. Hala, uy, kaikog ko ba yan ni mo ani, pre, uy. Kaso, Mare, basta ikaw ay problema taon. Wala mas marijigo. Kinisugto na Hala, kaikog na ko ani, pre, uy. Imo nang giayo ang among hagdanan, ang lababo, ang atop. Karon imo na sang gitamnan og kalabo ang among tugkaran. Basta, unsay gusto ni mo, Mare. Buhaton yun na ako. Wala mas marijigo. Salamat kaayo ha. Kanang kuan manggod Kanot, muanhi na manggod ang akong uyab nga Australiano. Ah. Mao nga ako na lang unta ning ipausab ang among bay, pero imo man giayo. Salamat na lang kaayo, pre. Di na jud ko mauwaw inig abot sa akong Australiano. Ha? Moabot siya rong sunod buwan kay makigminyo man siya nako unya dadon ko niya sa Australia. Mao nga salamat kaayo nga naayo nimo ang bahay ha unya nalimpyuhan pag yun nimo unya naanay mga tanom nga kalabo. Pre, salamat kay pre ha. Pili ako isuhol nimo pre. Bumos ito'y ha! Pre Kanot asa ka pre? Kuha ring suhol nimo pre oh. Pre Kanot. Tagtakon ko rin ato, pre! Hoy, Ginoo ko yung taon oy. Hala ang hagdan gi. Kalabo! Hala gipaglarot ang kalabo. Hala kalain. Pwerte niyang sukua nga ako siyang giingnan nga maabot na akong uyab nga Australiano kay makigminyo na ako. Hala, diha, uy. Gipanglarot ang mga tanom. Ang kalabo gilarot sa among tugkaran. Og di pa gyud igo, diha, gitangtang niyang among hagdanan. O gipanabi pa kus mga silingan nga wa ko nuko igabaws. Pwerte niyang daot na ako, uy. Gidaot ko niyag mais among mga silingan. Magkiya ba nako siya? Unsa akong buhaton? Palihog tabagi og tabangi ko kini ang akong suliran. Ay sayop, kun kamo ang pasultihon, Marsha. Kay, ang sender na to karang adlaw. Ang sinder na to karon si Marcia Ate Pres. Marcia. O kanin Marcia Ate Pres nan si Bana nya yung Bana masikuton namatay. Pag kamatay siyang Bana, naibog niya si Kanot. Nya tanang mga problema sa bayan Ate Pres, ang ayuhon hagdan guba ayo. Nya katong atop ayo banggira ayo tanan. Anya paingon nga tamnan ako kalabo ni akong kuan lagi kay kuan ana mas Marcia tamnan sa ding Kanot. Pag humani ang tanom tanan, nindo ta kayo. Pag humani ko siya, salamat kayo, pre Kanot, ha? Kuan, kaning pila may ibayad na kuan ni, pre, kay moabot ra ba kung uyab taon nga gika sa Australia. Sus, lagutang Kanot, Ate Pres. Kay nagtuo mo siya nga sugton siyang Marcia, kay siya lagi mo puli taon sa dapit ni Diego, nga namatay, nga to sa kasing-kasing ni Marcia. Karon wa man siya sugta, abi man niya katong iyang unsay pangalan na pagpangagad. Pangagad. Oh. Oh. Dawato ni Marcia, wa man dawato ito pesa. Gilarot ni Kanot ang kuan. Kalabo, ang hagdan, gitangtang, gilagkat ang mga atop, giguba ang kuan. Iya ko no ikiha. Ang Si Kanot. babae mo makiha. Oh. Bam, unsay Makiha gito yung linaw. makiha siguro. Bam, unsa man diha, bam. Babasa ni mo, bam? Nakibabasa diha. Nga kanang panlarot atop. Bam? Ayaw. Nagtanom, paminaw sa gulyat, Sige, no? minaw ta. Oh, Sige. sa lakto di istorya, wa man siya magsugo, ngayo akong hagdan, tamnik mga kalabo, wa man siya magsugo, Ang no? kalabo may mo itanom. Dili ka na kaisgot man gud Kay si gilarot man ito, pre. Siya gusto nga kanang pinyawan. Kay mingon siya pinyawan. Niya gipanlarot man niya. Dili sa lakto pa kasulti, Kalabo na lang nakalitok yung man gud si Inday nga ganahan siya kalabo. O tungod kay Oh.
kalabon mo tambal sa yung bana nga hubako na ti pres. Ako lang sa pwede ba kuno siya makakiha? Dili man tingali siya mo kaya pero gusto siya kanang mangayo siya go audience dito sa barangay kanang moral siguro dialogue or kanang unsa ning mag-uli may kabubuton reconciliation unsa nang reconcile sila. unsa Settlement. settlement po rin settlement. no. Pwede pa tawag niya dito, kung gusto siya, apan kung mahimo, pwede po og iyang istoryahan, prangkahan na mga ano nga gibuhat niya nga total, wa man siya magdahom nga iyang pagkitag mga pagkakakugi, nga doon na ba di siya giapas. Wa man siya mag-isulti sa daan tas babae nga. Resulting ta siya. Nisulti siya ati pres. Yeah. Siya kanang ako'y proxy ni pare taon Jigo siya. Masud ka kaslungod. Nga siya, dakor ba kag tiyan? Masud ka kaslungon. Ikaw ba kayo proxy? Proxy man Ikaw kasi. proxy dito. Ikaw, higda dito. Wa man siya, sige man lang siyang, wa man siya mo prangka, o sige man lang siya pasumbingan, yan na ba dili ba kasabot? Ni Prangkas yo eh. So ako buta ko sa ako may pulis sa bana nimo ba? Oh, diha sa mo kasing-kasing ba? Ako'y ba na Nilitok sa kasing-kasing. Basta man ka di batikon. Kasing-kasing, bitikon, tinaya, atay. Giyar, gingol. Ibutang Ako na sa tanang ginhawaan. Anak siya. ibutang ta nga maoron. Oh. Okay. Ay butang nato maoni karon. Apan dili man kakadapas sa babae o sa binuhat kung makuha ba nimo siya pinagi sa pag-ayo sa hagdan o Ay, pagpananog. wa di ka na ang babae niya. Way gusto no. Wa ko'y gusto Daw ni ang sakto. babae. Tibisan pag unsaon pa na nimo Oo. diha kanot. Way gusto na smart siya nimo. Way gusto Mugos si- man ka. Oo. Ang imo nga ganong imo magipaglangkat og tarong pa ka. Angay ba na nimo langkaton? Lain Kung ang daigog makas tao, katong imo gibuhat. Sige day, okay ra day. Way problema. Nuyo di ay, nuyo. Luyo. Oh. Na Goliath. Oh, Na- diya, makiha ni Bambi. O, sa man, makiha mo kano. Ikiha na. Kaya nako example. Lain ta. Nahitabo man ni nako Goliath. Ano ba? Nahitabo ni nako nga murag ingon ani. Nga? Unsay abi murag ingon ani pa kahitabo Ano lagi? nga kada bang ang giapas wala niya maapas. Ang iyang Okay, titinguha ba wa niya Kuha. hindi nakamtan sa Tagalog pa. Ang iyang gitinguha, diwa niya makuha. Oh, wa makuha ingon ana. Oh. Sa akong bahin, ang gitambag sa akong amiga, ingon siya nga, sagdi na lang. Ay na lang pag-unahunaan ng mga kalibutano, ng imo lang, ang utang kabubuton, may mong unaon. Kana. So akong buti pasabot, kani karon pwede ba sa makakiha, pwede sa moingon sagdi na lang, kay ang iyang utang kabubuton, nga dunay nahatang nga tabag, sila laki nga to sa pag-ayos siyang hagdan o sa pagpananom. Karon ang iyang giibot manggaling, pasagdahin na lang. Gawas ko na pa sila ang buhaton nga motibo para ni babae. Para ni mo kasi nga Marcia. para ni mo Marcia. Anak Tamira niya, anak Tamira. Oh, bantay-bantaye lang kay basig doon na niya sila ang motibo nga buhatong Goliath. Direct or indirect sakto ba pakalitok? Sakto. Oo. Apo de, ako kaning pagubangkon ni Pare Dave Tubulak, hindi ba siya? Pare Dave, kumusta ka diha? Good morning mo diha. Sige, padayon, Bam. Padayon ta. Nini karong ang kahimtang ma'am, ikaw ra ba lumalarga ra ba ka sa Australia? Bantay-bantaye. Sa ako nang gingon, pwede sa magkig-dialogue sa dito sa barangay kay basig ma-intimidate siya. O doon na ba niya siya mga ingon takahasol nga dako kay lumalargahay sa basig doon na nila ina pong buhaton nga motibo sila laki ngadto niya si Kanot. Pero layo-layo, Bam, kay mo ari pa man niyang uyab nga si Kuan. Oh, nya. Ato Amerikano. Oh, nya siya. Ano, atangatangi lang dong, basig di sila magkadayon sa Amerikano dong, katong Australiano. Oh, nya napatambag na to ani si Marcia. Marcia. Oh. Ay maayo hati Pres Goliath kung magkuha siya ka ng parente ba ka or amiga niya aron doon na sa kauban sa bahay. Oo, no? Bantay-bantay ano niya. na siya kauban sa bahay, no? Kay wata kay ba kung sa imo. Wasa di sila anak si ko, Jigo, no? Muragwa, oo. Pero, ani ako ilae po nagiyan O, sama, be, giya, be. Kung ari ka sa Juan 9, versikulo 4, samtang adlaw pa, kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ani apa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Si Ginoong Hesus may nagsulti ani. Ang buto sa bot is, diri na ka sa prayer. Ari na ka muli ko sa prayer. Nini pagmisa, nini pag-recording na to karong Goliath, pizza 14. 12. 13. Pizza 13. Nini pag-record na mo ani, Ma Marcia, Pizza 13 sa Abrel, naglakat karon ang novena sa
Divine Mercy. Pista Oh. na Domingo. Oh, Divine Mercy. Unya, Huwebes karon sa adlaw nga Martes, mao po kining adlaw sa novenaryo sa Holy Face of Jesus. Kanang naang ari ka dangop sa pag-ampo og magtawag ka sa imong guardian angel kanang mabantayan ka o St. Michael mabantayan ka kay sa ako naging umasig doon na sila ang buhaton gulyat pa kay naarabay panultihon nga puslan man nga dili nako Nakuha. nako sa makuha dili pun makuha to niya muna ang buhat murag basig doon ingon bitong ana Bitaw. suwayay ko no day, ma'am, nga kanang makakuha kang kauban aron na makatanaw-tanaw makuy-kuy mo diha sa balay kay nini akong pagsulti karon murag paminaw na ako murag kuyaw-kuyaw ko na magabi sa matug butagbaw sa paniras mga bintana ug mga pultahan. Kano na. Okay, babaeng buhat nga siya rang usa. Eh, No? ikaw, saan na mo ana ba? Og kanang katong gilarote mo na ibot wa. Hain. Asa ba? Oh, okay, kanang naang unsa nga niong kaning ingon ani kinahanglan jud ni nga batay-bantayan kay lumalarga hay sa Australia. Oh, pero wa pa'y klaro mo larga ba siya. Nga basig magbaton jug pagdumot ba ang katong kuan. Kanot. Oh, pwede sa lug kanang sa karaang katingguangan bito na mugulyat. Ah. Mangayon siya pag-ampo, mangayon siya tabang sa mga murag na yung tawag ni Ate Pres kaniyat kay. Oh, mangayon siya kanang ampo sa tabang sa mga kaag. Kami nga nga mag-ampo sa mga kaag nga tabang iyang bana. Sa pagtabang ka na, Paduol, ikaw tigili. Padung tirigili. Kung Unsa saan to? ako na sa pagtabang Sa tabang siya, Sa maampo pagtabang siya. tads. Oh, maampo. pagtabang ni kuno ka kung sa pagtabang Sa sa pagtabang sa kaago, no? Iampo. Ang pagampo sa kag, mao may pagampo sa mga tao. Santa din Ikay ang maampo sa Di ka kaag. ng mga kag, mutabang man nag-ampo na to, basta mo to, mo intercede ba? makasulti din ang kag. O usba pagpunta na sa timuli ang sa pagtabang. Oh, so sa pagtabang sa kag. Bantog ra! Sa diyan namatay mga saura, lipay, kinin ko pare. Lalo, miyan, matay ang saura mo. Sigbalo. Salamat ako na nalita laban no! Good ako ang paso, tihon.